Ruth Kapitulo 1. Si Elimelech ug ang iyang panimalay na malhin ngadto sa Moab. Kaniadto sa panahon nga ang mga maghuhukom pa maoy nagmando sa Israel, may gutom nga miabot sa maong nasod. Busa may usa ka tawo nga taga Bethlehem sa Juda nga miadto sa nasod sa Moab uban sa iyang asawa ug duha ka anak nga lalaki aron adto una mopuyo didto. Siya mao si Elimelech ug si Naomi ang iyang asawa. Ang ilang duha ka anak nga lalaki mao si Malon ug si Kelon, taga Efrata sila, nga sa ato pa Bethlehem sa Juda. Miadto sila sa Moab ug mipuyo didto. Si Elimelech namatay ug si Naomi na lamang ang nabilin uban sa duha niya ka anak nga lalaki. Kining duha naminyog mga babayi nga taga Moab nga ginganlag Orpha ug Ruth. Tapos sa mga napulo ka tuig nilang pagpuyo didto, namatay usab si Malon ug si Kelon ug si Naomi na lang ang nahibilin, wala nay bana ug mga anak. Nakabalita si Naomi nga gipanalanginan sa Ginoo ang iyang katawhan pinaagi sa paghatag kanilag maayong ani. Busa nangandam siya pagbiya sa Moab uban sa iyang mga umagad. Milakaw siya uban kanila balik sa Juda. Apan samtang naglakaw sila, si Naomi miingon sa iyang mga umagad, "Pamauli kamo sa inyo ug tipon kamo sa inyong mga inahan. Hinaot unta nga panalanginan kamo sa Ginoo sa mga kamo maayo kanako ug niadtong mga nangamatay. Ug itugot unta sa Ginoo nga maminyo kamo pausab ug makabaton kamo panimalay." Busa mihalok si Naomi kanila ug nanamilit. Apan mihilak sila sa makusog ug miingon kaniya, "Dili kami mopauli, mukuyog kami kanimo ngadto sa imong katawhan." Unya mitubag si Naomi, "Kinahanglan nga mamauli kamo, mga anak. Nganong mukuyog man kamo kanako? Makabaton pa ba akong mga anak aron inyong mabana? Pamauli kamo, kay tigulang na ako ug dili na maminyo pag-usab. Apan bisag maminyo pa ako pag-usab, karong gabihiuna ug mga anak ug mga lalaki, magpaabot ba kamo ngadto modako sila aron kamo maminyo kanila? Makapugong ba kana kaninyo sa pagminyo sa lain? Mga anak, nasayod kamo nga dili gayud kana mahimo. Nasuko kanako ang Ginoo ug naluoy ako pag-ayo kaninyo." Niining tungura, mihilak na usab sila sa makusog. Unya si Orpha, mihalok sa iyang ugangan ug nanamilit ug mipauli sa iyang katawan. Apan si Ruth, wala gayud mobiya kang Naomi. Unya si Naomi miingon kang Ruth, "Ang imong bilas mipauli na sa iyang katawhan ug sa iyang Dios, lakaw, kuyog kaniya." Apan mitubag si Ruth, "Ayaw ako agdaha pagbiya kanimo ug ayaw ako pugni sa pagkuyog kanimo. Bisan asa ka mopaingon mokuyog gayud ako. Bisag asa ka mopuyo adto usab ako puyo. Ang imong katawhan mahimong akong katawhan ug ang imong Dios mahimong akong Dios. Bisan asa ka mamatay, adto usab ako mamatay ug ilubong. Mahiguman ko unta ang labing makililisa nga silot sa Ginoo kung tugutan ko ang bisan unsa nga magbulag kanato gawas sa kamatayon." Nakita ni Naomi nga mukuyog gayud si Ruth kaniya, busa wala na niya mudugang usulti. Unya mipadayon sila paglakaw hangtod nga miabot sila sa Bethlehem. Nangalipay ang tanan sa pag-abot nila ug ang mga babae miingon, "Si Naomi ba kini?" Mitubag si Naomi, "Ayaw ako tawga og Naomi kundili Mara, kay gipaantos ako pag-ayo sa labing gamhanang Dios. Sa paggikan ko dinhi daghan ako kabtangan apan wala ako'y nahot gipauli sa Ginoo. Busa nganong tawgon man ako malipayon nga gihukman ug gipaantos man ako sa Ginoo nga labing gamhanan." Ingon ni Ana ang paghibalik ni Naomi gikan sa Moab uban sa iyang umagad nga si Ruth nga taga Moab. Miabot sila sa Bethlehem sa pagsugod sa ting-ani sa Sibada. Ruth Kapitulo 2. Si Ruth didto sa uma ni Boaz.
Si Naomi may paryente nga ginganlag Boaz nga dato ug tinamod og paryente sa iyang bana nga si Elimelech. Miingon si Ruth kang Naomi, tuguti ako pag-adto sa kaumahan aron paghagdaw sa mga uhay nagbiling sa mga ngani. Maghagdaw ako sa luyo sa tawo nga mutugot kanako niini. Si Naomi mitubag, lakaw, anak. Busa miadto si Ruth sa kaumahan ug nanghagdaw sa luyo sa mga mamumuo nga nag-ani sa mga sibada. Nahitabo nga uma kadto ni Boaz nga paryente ni Elimelech. Unya miabot si Boaz gikan sa Bethlehem ug giingnan niya ang mga mamumuo. Ang Ginoo maguban kaninyo. Mitubag ang mga mamumuo, panalanginan ka sa Ginoo. Gipangutana ni Boaz ang iyang sulugoon nga kapatas sa mga mamumuno. Kinsa man kanang batan-ong babayi. Ang sulugoon nga kapatas mitubag. Siya ang dumuduong nga may kuyog kang Naomi sa iyang pagpauli gikan sa Moab. Mihangyo siya sa pagpanghagdaw ug nanghagdaw siya sukad pa sa buntag ug karon pa siya muhunong aron mo pasilong ug mapahulay sa makadiyot. Unya miingon si Boaz kang Ruth, Day, ayaw na paghagdaw sa ubang uma. Dinhi lang pangani uban sa akong mga sulugoon nga babayi. Kuyog kaniya bisan asa sila mangani. Gipahimangnuan ko na ang akong mga tawo sa dili pagsamok kanimo. Kun uhawon ka, inom sa ilang kinalos nga tubig nga anaa sa mga tadyaw. Unya miyukbo si Ruth ug ang iyang nawong midapat sa yuta. Miingon siya kang Boaz, nganong nagtagad og naluoy ka man kanako nga usaman lamang ako kalangyaw. Si Boaz mitubag, gisugin lang ako sa tanan nga nahimo mo alang sa imong ugangan, sukad pa sa pagkamatay sa imong bana. Nasayod ako nga gibiyaan mo ang imong mga ginikanan ug ang imong nasod aron pagpuyo ka uba sa katawhan nga wala mo hiilhi kaniadto. Gantihan ka unta sa Ginoo tungod sa imong nahimo. Hinaot unta nga ang Ginoo ang Dios sa Israel nga imong gitangpan aron panalipdan ka magganti kanimo sa hingpit. Si Ruth mitubag, maluluyon ka kaayo kanako ug gidasig mo ako sa malumo mong sinultihan bisan pagdili ako usa sa imong sulugoon. Sa pagpangaon nila, miingon si Boaz kang Ruth, dali nga rin ug kuhagpan og ituslob sa bino. Busa milingkod siya uban sa mga mamumuo ug hatag ni Boaz ang sinangag nga sibada ngadto kaniya. Mikaon siya og nabusog ug may salin pagani. Sa pag-adto niya aron sa pagpangani giingnan ni Boaz ang iyang mga sulugoon. Tuguti siya sa pagpanigom bisan sa mga binugkos na ug ayaw siya badlunga. Kuhaa ang ubang uhay gikan sa binugkos ug ibilin aron iyang pamuniton ug ayaw siya kasabi. Busa si Ruth nanghagdaw dito sa kaumahan hangtod sa pagkagabi. Unya gigiok niya ang iyang nahagdaw ug nakatigom siya mga 5 gantang. Gidala niya kini ug mipauli siya sa lungsod ug ipakita niya kini sa iyang ugangan. Gihatag usab niya ang salin sa iyang gikaon. Si Naomi nangutana kaniya, diin ka man manghagdaw karong adlaw? Kinsang uma ang imong gipanghagdawan? Panalanginan unta sa Dios ang tawo nga mitagad kanimo. Gisugin lang ni Ruth si Naomi nga didto siya maghagdaw sa uma ni Boaz. Miingon kaniya si Naomi, panalanginan unta siya sa Ginoo nga nagtuman kanunay sa iyang mga saad ngadto sa mga buhi ug sa mga patay. Ug mipadayon siya kanang tawhana suod natong paryente ug usa sa may katungdanan kanato. Unya si Ruth miingon, gisultihan usab ako niya pagpadayon sa pagpaghagdaw uban sa iyang mga sulugoon hangtod matapos ang ting-ani. Si Naomi miingon kang Ruth, anak, maayo hinuon nga magpabilin ka uban sa iyang mga sulugoon. Tingalig hasulon ka kung manghagdaw ka sa uma sa laing tawo. Busa, nanghagdaw si Ruth uban sa mga sulugoon ni Boaz o gitigom niya ang mga uhay hangtod nga mahuman og ani ang sibada ug trigo ug nagpadayon siya pagpuyo uban sa iyang ughangan.
Ruth Kapitulo 3. Si Boaz naluoy kang Ruth. Usa ka higayon ni Ana miingon si Naomi kang Ruth, "Anak, pangitaan ko ikaw bana aron makabaton kag panimalay." Hinumdumi nga si Boaz nga agalon sa mga sulugoon nga kauban mo sa trabaho usa sa atong mga paryente. Karong gabi maggiok siya sa sibada. Busa kaligo, pagpahumot ug isulob ang imong labing maaninot nga sinina. Unya adtua siya sa dapit diin siya maggiko. Ug apan ayaw siya pay baluang atua kadidto hangtod nga mahuman siya pagkaon ug pag-inom. Bantay kun asa siya mahigda, unya adtua siya og walisa ang habol ug higda sa iyang tiilan. Unya sultihan kaniya sa imong buhaton. Mitubag si Ruth, "Buhaton ko ang tanan nga imong giingon." Busa miadto si Ruth sa giukanan ug gibuhat niya ang tanan nga giingon kaniya sa iyang ugangan. Sa dihang nakahuman na si Boaz sa pagkaon ug pag-inom ug nagmalipayon, mihigda siya aron matulog tupad sa tinapok nga sibada. Mihilom pagduo si Ruth ug giwalis niya ang habol ug mihigda sa tiilan ni Boaz. Sa pagkatungang gabi nahigmata si Boaz ug sa pagtakilid niya nahibulong kaayo siya nga diha na may babaye nga naghigda sa iyang tiilan. "Kinsa ka man?" nangutana siya. "Ang imong sulugoon nga si Ruth. Kay ikaw suod man na kong paryente ug katungdanan man nimo ang pag-atiman kanako. Pangasawa ako," mitubag si Ruth. "Panalanginan ka sa Ginoo," mitubag si Boaz. "Gipakita mo ang imong labaw pang pagkamaunungon sa panimalay ni ining gibuhat mo kaysa gihimo mo ngadto sa imong ugangan. Wala ka mag-apas og batan-ong lalaki, dato man siya kon kabos. Ayaw kahadlok, day, kay ang tanan didto sa lungsod na sayod nga buotan ka nga pagka-babayi. Himuon ko ang tanan mong gipangayo. Matuod gayud nga ako suod nimo nga paryente ug may kaakuhan ako sa pag-atiman kanimo, apan may tawo nga masuod pa nga paryente nimo kay kanako. Pabilin dinhi sa tibuok nga gabi ug pagkabuntag susigon nato kun kadtong tawhana buot bang mga sawa kanimo. Kun buot siya, maayo, apan kun dili, manumpa ako atubangan sa buhing Dios nga akong mga sawa kanimo. Sige, balik pagkatulog ug pabilin dinhi hangtod sa buntag." Busa mihigda siya sa tiilan ni Boaz hangtod sa pagkabuntag. Apan mibangon siya sa wala pa mabanagnag aron dili siya makitaan sa uban kay si Boaz nagsulti man nga kinahanglan wala gayoy masayod nga mihigda siya uban kang Boaz. Si Boaz miingon kaniya, "Dad-a nga ri ka ng kupo nga imong gisulob ug bukhara." Gibuhat kini ni Ruth ug gibubo ni Boaz ang mga 20 kagantang nga sibada ug gitabangan niya si Ruth sa pagpas-an niini unya mipauli siya sa lungsod. Miadto siya sa iyang ugangan ug giingnan siya, "Kumusta man, anak?" Gisuginlan ni Ruth si Naomi sa tanan nga gihimo ni Boaz kaniya. Miingon si Ruth, "Gihatag niya kanako kining sibada kay dili siya buot nga mopauli ako nga walay dala." Si Naomi miingon kaniya, "Pagurat lang, anak, hangtod may baluan mo ang sangputan niini kay dili kayud mo hunong si Boaz hangtod nga matino niya kining karong adlaw." Ruth Kapitulo 4. Si Boaz nangasawa kang Ruth. Si Boaz miadto sa ganghaan sa lungsod ug milingkod didto. Niadtong tunguram nilabay ang labing suod nga paryente ni Elimelech nga gihisgutan ni Boaz. Giingnan siya ni Boaz, "Dali nga ri og lingkod." Busa miduo siya og milingkod. Unya gitigom ni Boaz ang napulo ka pangulo sa lungsod ug giingnan, "Lingkod kamo diri," ug milingkod sila. Unya giingnan niya ang labing suod nga paryente. Karon nga nahibalik na si Naomi gikan sa Moab, buot niya nga ibaligya ang uman ni Elimelech nga atong paryente.
ug nakahukom ako sa pagsugilon kanimo mahitungod niini. Busa kung gusto ka niini, palita kini sa atubangan niining mga tawo nga naglingkod dinhi ug sa mga pangulo sa katawhan. Apan kung wala kay gusto, pahibaluan ako kay mas labaw ka man nga may katungod sa pagpalit niini kay kanako. Ang tao miingon, ako ang mapalit niini. Unya miingon si Boaz, kung paliton nimo ang uma ni Naomi, si Ruth ang byuda nga taga Moab, mahimo usab nimong asawa aron nga ang uma magpabilin sa ngalan sa tawo nga namatay. Mitubag ang tawo, kung mao ka na, dili ako mopalit sa maong uma, kay tingali unyag dili ako makapanunod sa panulundon. Ikaw na lamang pahinuoy palit sa maong uma. Niadtong panahon na mao kini ang kasagaran nga himuon nila didto sa Israel sa higayon nga ibaligya o ibaylo ang usa ka kabtangan. Hubuon sa nagbaligya ang iyang sandalyas ug ihatag ngadto sa pumapalit. Sa ingon mapakita sa mga Israelita nga napalit na gayud ang usa ka butang. Busa sa pag-ingon sa tawo ngadto kang Boaz, ikaw lamay palit. Gihubo niya ang iyang sandalyas o gihatag kang Boaz. Unya miingon si Boaz sa mga pangulo ug sa tanang nagkatigom, karong adlaw mga saksi kamong tanan nga gipalit ko gikan kang Naomi ang tanan nga ila ni Elimelech, ni Kelion ug ni Malon. Labot pa si Ruth nga taga Moab. Ang byuda ni Malon mahimo na nga akong asawa aron nga ang kabtangan magpabilin sa ngalan sa iyang bana nga namatay ug ang iyang ngalan magpabilin taliwala sa iyang katawhan ug sa lungsod nga iyang natawhan. Mga saksi kamo niini karong adlaw. Ang mga tawo ug ang mga pangulo miingon, oo, mga saksi kami, himuon sa Ginoo nga kining babayi nga imong maasawa, mahisama kang Raquel ug kang Leah nga nanganak og daghan. Madato kaunta diha sa Efrata ug mahimong inila diha sa Bethlehem. Hinaot unta nga ang mga anak nga ihatag sa Ginoo kanimo, pinaagi ni ining batan-ong babayi, maghimo sa imong panimalay sama sa panimalay ni Perez, ang anak ni Juda ug Tamar. Busa gidala ni Boaz si Ruth sa iyang balay ingon nga iyang asawa ug sa ilang panagtipon gipanalanginan sila sa Ginoo. Nagmapdo si Ruth ug nanganak og batang lalaki. Miingon kang Naomi ang mga babayi, dalaygon ang Ginoo, gihatagan kaniya karon og apo aron magatiman kanimo. Hinaot unta nga ang bata mahimong inila dinhi sa Israel. Magdala unta siya kanimong bag-ong kinabuhi ug maghatag kanimo kasiguruhan inig katigulang nimo. Ang imong umagad nga nanganak kaniya nagmahal kanimo ug gihimo niya ang labaw pa sa nahimo sa 7 ka anak nga lalaki. Gikuha ni Naomi ang bata, gigakos ug giatiman niya. Ang bata ginganlan Obed. Sa ilang mga babaeng silingan, miingon sila, natawo alang kang Naomi ang usa ka batang lalaki. Si Obed mao ang amahan ni Jesse, ang amahan ni David. Kini mao ang mga kaliwat ni Perez. Si Perez amahan ni Hezron, si Hezron amahan ni Ram, si Ram amahan ni Aminadab, si Aminadab amahan ni Nason, si Nason amahan ni Salmon, si Salmon amahan ni Boaz, si Boaz amahan ni Obed, si Obed amahan ni Jesse, o si Jesse amahan ni David.